Mupasundayag pagbalik karong hapon ang mga nakadaog sa Sinulog Base category ug sa Free Interpretation category. Ani ang live report ni Alan Domingo. Lan? Viva Pitsenyor! Mahiwa gyapon o pas ang kainit sa Sinulog Fever sa Dakbayan sa Sugbo. Di na nilima orasa subling ipaperform ang mga palarang nakadaog sa Sinulog 2025 Festival. Hinoon kaning nakita nato karon sa Kuluyog, guest performer lang ni dili pa ni mao katong winner sa Sinulog kagapon adlaw. And after this performance, I suppose ang Sinulog Base category champion ang Carcar City ang mo perform, no? Muhatag silang repeat performance. May mga orasa baguhay lang pod dahuman ang awarding ceremony sa mga nakadaog sa different categories sa Sinulog Grand Mardi Gras. And meron, okay, may ang ato ang mga mananaog nakadawat na ni sa ilahang ganti, no? Sa Sinulog Base category ang Carcar City adunay 3 million pesos. Second place ang City of Mandaue kadawat og 2 million pesos. Third place ang City of Dalisay 1.5 million pesos. Fourth place ang Danao City Government 1 million pesos. Ang fifth place mao Inayawan Talents Guild Cultural Dance Troupe sa Inayawan, Cebu City 750,000 pesos. Samtang sa free interpretation, ang first place ang Bahay City Festival of Harvest Negros Oriental 3 million pesos. Second place Tribo Masadyaon Toledo City 2 million pesos. Third place Lapu-Lapu City 1.5 million pesos. Yung fourth place ang Lumad Basagcanon Basak San Nicolas Cebu City 1 million pesos. And fifth place Mount Tribo Malipayon sa Consolacion 750,000 pesos. Sa pikas bahin may gipahibaw ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia. Ang sunod tuig din higapon kini Avenue gihapon ipahigayon ang Sinulog 2026. O niya gihulay pod nga nagbalampuson malinawon ang kinatibuk-ang selebrasyon sa Sinulog 2025. In fact, mukabat sa 4 milyones ka mga tao ang nisaksi sa Sinulog 2025 kani base usab kini sa assessment sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office nga ilang gi-forward ngadto sa Cebu City Police Office. Mosab ka na ang pag-aninaw sa atong kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Bisan pa dunay ginagmay mga problema na sugatan kuno apan overall generally peaceful and order ang Sinulog 2025 sa Dakbayan sa Sugbo. May muna ang latest karon diri sa Cebu City Sports Center. Balik sa imo. Daghang salamat, Alan Domingo.